Out na ko dira sa mga anak na musukol og inahan og amahan. Wala ba mo kabalo kung giunsa mo pagatiman sa gagmay pa mo? Wala mo gipasagdan, wala mo gibiyaan, o wala mo gipapasmo sa inyong inahan. Pag abot sa panahon mga pila ka tuig managko mo ing ana inyong ibalo sa inyong inahan, magbuhat mo og walay mga pamatasan. Tako kay na siyang kamalian. Nagsakripisyo inyong inahan og amahan sa pagpaningkamot. Magkautang-utang sila bisan asa na dapit, pero wa mo gipasagdan, nakakaon mo pinaagi sa ilang pagpaningkamot. Wala mo gibiyaan og wala mo gipasagdan kay tungod nagpakainahan og amahan sila. Nya ing ana lang inyong ibalos pag abot sa panahon na pila ka tuig mo labay managko mo. Magbuhat mo og mga palamatasan, dako kay na siyang kamalian. Once na mawad-an kag inahan og amahan, nya ikaw na lang magpabilin. Luoy kay ka. Kay ngano? Wala na mo atiman nimo, wala na mo sampit nimo, o wala na mo amping nimo pag abot sa panahon na ikaw magsakit ka. Wala na mo alaga nimo na inahan o gamahan. Munang kita sa gagmay pata pagdulong sa panagko. Ato na silang atimanon, o ato na silang respetohon, kay once na mawad-an ka, sakit kayo imong kasing-kasing, dili ka katuo. Ay imong kasing-kasing murag gidatugan, o usa ka bako na pison. Munang dili jud ta magpasaya-saya sa atong inahan o gamahan. Ato ni silang higugmaon o ato silang respetohon. So ayo jud pagbuhat og mali na musukol ka sa imong inahan o gamahan. Kay ngano nagsakripisyo jud sila og atiman sa gagmay pa mo. Karon na nagko mo, nahinang mong mga profesional. Gumikan sa ilahang pagpaningkamot. No? So respetuha lang nato ng atong inahan o gamahan. Ay once na panahon na mawad-an ta, dili lali mawad-an og inahan o gamahan. Daghang salamat, I'm reminders. Ako dahil si Romney Ignacio for today's video. So my page is Pretty Boy. Kini ang buhay ay pawider-wider lang. Also reminders, thank you.